Welcome back mga kapuso. Balik ta diri sa GMA Regional TV Live sa mga nag-struggle pagtigom og kwarta magkat-on kita sa pagkabot sa atong financial goals ug hinaot nga atong mahimo kining New Year's resolution. Mangayo kitag tips sa usa ka negosyante nga pinaagi sa iyang pagtigom, nakatukod gyud siya mismo og negosyo. And we have with us this morning Miss Ivy Dumke Diaz. Good morning Miss Ivy and welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa tanan natong mga kapuso nga watching us right now. Maayong buntag Luan, maayong buntag Nico, og maayong buntag sa tanang kapuso nato karon nga nananaw sa Regional TV Live and sa taga Carcar City sa akong mama ug papa, Dongke and Kanyete family. Pa-shout out sa mga taga Carcar. So Yes. first of all, Miss, we want to know kay we heard ang imong background, you're a licensed teacher. So, arita magsugod, giun sa nimo pag-shift gikan sa pagka-teacher, ani karong imong nasudlan, di ba? Murag layo ra. Yes, so makaingon jud ko nga sa ako ang profession nga akong ni-graduate jud ko pagka maestra og nakapasar jud ko sa board exam 2015, graduated in Southwestern University. Thankfully scholar ko sa Southwestern no. Karon kay Finman na siya. Oo, and naka-teach gid ko og mga 1 year sa isa ka university. And then after that, naka-feel ko nga kanang na ako'y something nga missing. And then until such time nga kana ganing magdamgo ka nga ala ako mga kauban sa una kay nakaadto nga ni mga dapita oy unsa man ni nako nga naaman ko dinhi. And then ang trabaho kung ikaw usa ka maestra, I love teaching, to be honest. That's my passion gyud. And kung mag-teach ka, maglisod kag travel, maglisod kag larga, kay syempre kinahanglan na ka sa classroom setting. Okay. Yeah, so after that, nag-teach ko as English teacher sa mga foreigners like Japanese, Chinese, Koreans, and for 6 years. Yeah, so diha nag-start tanan, nag-office-based pa ko, and then after 6 years or 5 years or so, nag-home-based ko. After this, sa imong trabaho as teacher ESL, naunsa mo paghitabo Miss Ivy nga murag naabot ka diri lain na ni sa money matters, financial management na nga industry yun sa money. Yeah, from education field to finance field. So, sa mga nakahibaw, bago lang ko na-promote as CEO and I co-founded a company. It's a remittance company called JIPH, J-I-P-H. So this is a remittance company that helps overseas Filipinos send money abroad to the Philippines for $1 fee, flat fee ra gyud na siya. And it's an instant remittance. So right now, basin inyong i-check sa App Store, Play Store ha, wala pa siya mag-live kay naman ay process ang pag-approve sa atong app. So for now, para smooth sailing later on, amo pa na siyang gina-make sure nga ready and smooth for 2024. Yes, but nag-pre-launch me pag November sa Manila. Yeah. So sa imong question is, after na ko nag-ESL, nag-online ko, home-based, until such time nga, ni-try ko learn og new skill. So, diha jud siya nisod nga, I realized, daghan pa dahi kayong mga opportunities nga pwede nimo mapangwartahan kung makahibaw ka unsaon na siya pagbuhat. Especially kung gusto kag flexibility. So, I learned an online skill. I started the marketing side, virtual assistants, and at the same time, naka-meet kog mga clients abroad, and that's how I started to like shift slowly, but still nag-part-time gihapon ko mga racket, dibaw na ta. Racket gyud. Sideline, oo. Nahisgutan na to namo kaganiha Miss Ivy sa opening sa program kana mga money matters tips unsa may mo mahatag sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon sa pag-stretch sa budget unsa may angayan natong timan-an kung maggunit na tagkwarta. Short answer, needs over wants. Mo jud na siya. I'm a breadwinner gyud. And I'm a single mother. So, I'm sending my brothers to college. I'm paying everything sa balay, bills and all, and on top of my personal needs. So, mahibong jud mo nga giunsa na nako tanan. So, first is ako jud nang giset tanan if unsa ako expenses every month. So, nakanan niyo kung saan niyo ako ilista man jud nako like traditional way no maestra ba yata. So, maglista gihapon. Maglista ko ana and tan-aw sa nako og pilay money in every month. So tan-awon ako ang balance if pila ang ako ang magasto every month, pila ang musod every month. Now, if for example, para nako tight kayo ang difference niya, so ang buhaton nako is tan-awon ako kung asa ko nga part sa kong expenses nga maka-cut back ko or maka-save ko. For example, how often do I go out? If dili kay siya necessary, if ing ana, pwede na ko siya i-shift to sa balay na lang ko.
magluto ka. How do you order your food, di ba? Alright. Deliveries. Pa-deliver. Usahay mo, tapol man dyan no? Labi nagbati ang weather. So, ay, order lang ko. Ay. And then also, deserve ko to mentality by Tinuod. Chinkitan. So, dahan, nakagbasa dyan ko sa iyang libro, honestly. So, maka-learn dyan kag something dira. Like, labi mag-work hard, kag mayom na ka, I deserve ni na ako. Ay, mupalit ko ani, I deserve this. Yes, sometimes it's true, but you have to make sure nga after that, di ka mag-worry sa imong budget. Yeah, live below your means, ragyod. Sa mga kabatan-una na magyud ni nga mga travel goals. Tinuod. Nya ikaw mismo you are also well-traveled. Yun sa nimo pag-manage, miss, ang imong money nga. 'Di ba? Maggasto man gyud ta kung magbiyahe. Yes. Sure. At first, I thought it's impossible. But then when I started working sa online field, pwede na ko madungan ta ang both, working and traveling. It's not easy. Like, kung makita ninyo sa mga influencers, marag nindot kayo sa nilang mga ipangbutang dira nga working and enjoying. Actually, you have to sacrifice sleep and time. And if time zone is different, diha pa jud na mas lisod. So what I do is, before sa kong planned nga ma-travel, mag-save na ko daan. So travel fund, basically. So ang buhaton nako is every payday, mag-set aside kung certain amount, mag-check na ko daan sa layo pa. So travel tips, i-check ninyo ang inyong flights, and then the earlier the better, kay mas barato. And then I don't travel mga business class kay mahal man jud na. So ang akong point man good is ay mag-travel rabit ako, ang importante is abot na ko sa destination. So economy is best choice for me. And then abot dito is magdala kog something nga pwede na akong makaon dito nga nun ko magsigig palit. And then Airbnb ko magstay kay makaluto ko ing ana. Kaysa hotel, yes. Interesting, May. Murag din tada. Very briefly, miss, imong mensahe ngadto sa ato ang mga kapuso. Short message lang. Okay, so if you are going to be if you're going to be financially wise, I'm not really very, very much successful na, but you have to manifest and also put action in it. Kaya if mo sige lang kag manifest, di na siya pwede. And also, I would love to thank sa GMA and also for our OFWs. In the future, we hope to help you in our app sa GIF. If you follow our social media accounts, also my personal social media accounts, I mostly update there. So hopefully by the first quarter of next year, 2024, maka-launch na mi in public sa app and makagamit na ang mga OFWs nato. For now, USA pa. Okay, daghang kayong salamat, Miss Salamat. Ivy, for sharing your time with us. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.